Hello everyone, good evening. Before ta matug, magbasa sa tao Bible guys para maayo atong pagkatug, malunsay ang atong pagkatug. So, most of the time magampo kita before ta matulog kay aron ang uban mga tawo nga matulog way mga pupag-ampo uban dili na makamata, dili na makaato silang trabaho ni kabuntag, pero bless kay ta nga buhi pa ta. So ani ata karon magpasalamat ta, magpasalamat ta kanunay sa Ginoo, magbasa ta kanunay og Bible. Kung naamoy panahon, magsimba ta Domingo sa mag-ato ta sa church kay aron atong pahalipayan ng Ginoo, atong pasilunggan ng Ginoo kay atong gilanghap nga hangin is libre. Kung ato ta sa ospital is nay bayad. So ari ta sa Ginoo kay way bayad is for free. So siksi kay kung ani guys kay padung na kay kung padung na ko matug. So gusto ko magpaampit og pulong sa atong mga kaigsuonan nga atong naluya na sa pagtuod sa Ginoo. So sana mabaskog ang inyong nahulag kasing-kasing o mapukaw ang inyong pagtuo ngadto sa Ginoo kay ang Ginoo buutan kay naghuwat ra gyud nato. So bisan kanus maghuwat ra gyud ang Ginoo kung kanus ata mo duol, maghatag ang Ginoo og kanang free will. Kung kinsay mo duol sa iya maayo, kung dili sad siya. So mas maayo gyud guys nga kanang moadto kita sa iya kay ang pangutana diha, where do you want to spend your eternal life, sa langit o sa impierno? Kung sa impierno di ta maato sa Ginoo, kung arita sa langit, so magampo ta, mabasa tag Bible, magto tag church, basta pang Ginoo gyud ato gyud guys. Mo na malipay ang Ginoo na mahimuot kay nagbasa tag Bible sama ra na guys nga nakigistorya ta niya, nagampo ta sama ra tang nakigtabi ta sa atong Ginoo, pero dili na to siya makita. But we are so blessed, you are so blessed nga nituo ka sa Ginoo nga wa nimo siya nakita. So kami kasing Christian guys magampo mi walay picture, walay image, diretso lang guys kasi God is a spirit, pray in spirit. So maski wala tayo nakita, na-feel na to ang presensya sa Ginoo kay ma-feel man na nimo guys basta na ang espiritu sa imuha. So paano nimo paduolon ang imong paano nimo i-develop ang spirit ni God? So magbasa kag Bible, sama ra nakikistorya ka sa Ginoo, magbasa tag Bible, moadto tag church Domingo, minaw tag kanta sa Ginoo, maminaw tag pulong sa Ginoo sa YouTube, or mag-download ba ta og kanang apps nga online Bible. Meron yan guys, pwede kayo mag-download og sa diha sa apps. Kung Android kayo, sa apps sa iPhone, basta nandyan sa iPhone, alam na niyo yan, mag-search kayo dyan na online Bible. Meron din siyang offline Bible. So hindi ka na mag-ukay-ukay, maminaw na lang ka. Kaya online, magtabi-tabi na ito na paminaw. So kani siya magbasa kita. So kani akong gigamit nga Bible karon para katong mga tawo nga luag na ang ilang pagtuod sa Ginoo, madasig sila pagbalik. So ani ako karon, you can call me Maria. Kay ang akong baptismal kasi Maria Elsa Cabornay. So gusto lang nako nga call me Maria. So ato nang sugdan guys, di na tudugayon kay madukaon niya mo diha, dukaon pud ko. Ang message karon sa Ginoo guys is Mateo 11 dagko, and then ang title is umari kamo kanako og pahulay, verse 25 up to 30. Gagmay nga kuan, basta Mateo 11 guys nya 25 up to 30 ang gigmay nga kanang numero, verse. Ako basahon guys ha. Verse guys, ang akong kuko guys hugaw kaayo kay na mental ko. Akong basahon guys, umari kamo kanako og pahulay, ang title. Unya si Jesus miingon, o Amahan Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag man nimo ngadto sa mga walay kahibalo kining mga butanga nga imong gitago gikan sa mga maalamon o sa mga makinaadmanon. Oo Amahan,
Natuman kini kay mauman ang imong gusto o pagbuot. Ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa amahan ug walay nakaila sa amahan gawa sa anak ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Niingon siya guys, sister and brother, duol, niingon ang Ginoo, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako og mapa-ubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. So mao ni ang pulong sa Ginoo guys, message niya Mateo 11 and then verse 25 up to 30. New Testament ni siya guys, bag-ong kasabutan. Bisaya in Bisaya. Shout out pala dyan kay guys, Yad's Diary. She's from Philippines but she's working in Dubai as a chef cook. Friend kami guys, i-subscribe mo siya guys. Meron siyang cooking channel, Cocina Art Philippines. So ipadayon na nato guys. Shout out Yad's Diary, shout out. So ako nang i-explain sa inyo guys, mangayo taglamdag sa Ginoo guys. Ama na mo langit nun, mangayo ako kanimong kaalam nga makasabot ang akong mga kaigsuonan Ginoo sa akong pagpasabot kay dili ako ang tagiya sa kaalam kun dili ikaw Panginoong Hesus. Amahan na mo langit nun, mag-release kag kaalam para masabtan sa akong mga kaigsuonan unsang imong gipasabot diri sa Bible, Mateo 11. So onya ningana siya diri guys, at ari na lang ko diretso sa ubos. Verse 27. Pero nagsugod tas 25. Ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang. Sa akong pagsabot diri guys, Father God and anak ug amahan, sabi niya anak ug amahan is iisa lang yan. Iisa lang talaga yan kasi wala naman ibang Panginoon. Iya lang nang giamahan ug anak kasi guys kanang humble siya ba, hindi niya talaga inamin nga siya ang Ginoo. Ipaagi niya og amahan, pero ang amahan og anak usara na kita guys. Usara na Father God, the Son and Father God is iisa lang talaga yan kasi sabi niya hindi kayo makapunta sa amahan kung dili ka mo moagi sa anak. So God and kanang Holy Spirit iisa lang talaga yan. Walang ibang Panginoon, isa lang talaga. Sabi niya guys, ang akong amahan nga naghatag kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa amahan. O anak ug amahan among isa ra ni guys kay Ginoo man siya. O walay nakaila sa amahan gawas sa anak. Tanawa guys. O katong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Niingon siya pagsulti guys, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Yan na siya guys. Kung kita daw guys, parehan ako sa una guys, empty kay ko guys, nakaibaw ko unsay Ginoo pero wala ko kaibaw unsaon pag-access. Na ako'y Bible pero wala na ko tagaig. Wala na ko kanang ikinabuhi nga magbasa da itag Bible para malipay ang Ginoo. Malipay ang Ginoo magtan-aw sa ato ang nibasa tag Bible, nibasa tas iyang mga pulong, sa iyang mga sulat, sa iyang mga message, sa iyang mensahe. Ni ana siya guys, katong mga gikapuyan, katong mga empty, katong naluya na, katong nalupog na silang problema, silang unahuna, nadaog na sila sa problema, wa na makaunahuna og Ginoo. Niingon siya nga, duol kamo kanako. Ni ana siya, niingon siya nga ri guys, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong mga gipas-an o papahulayon kamo. Naay kapahulayan sa Ginoo kumuduol ta.
Unsaon na to pagduol sa Ginoo guys, nga espiritu man siya mobasa tag Bible. Kay ug di ta mobasa tag Bible, dili ta makaibaw og unsay ang mapulong, dili ta makaibaw og unsay ang isulti, di ta makaibaw og unsay message. Kasi faith comes from hearing the word of God. Faith, hindi ka dili malig-on ang imong pagtuo kung dili ka mobasa og pulong sa Ginoo. Dili malig-on ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo kung dili ka moadto sa simbahan, kung dili ka tigbasa-basa Bible, kung dili ka tigpaminaw og mga pulong sa Ginoo through YouTube, through Facebook, through social media. Kasi ang mga tao, mayroon na ngayon mga online nga Bible guys, mayroon na ngayon na basta sa social media, marami na yun doon na nagsishare ng pulong sa Ginoo. Hindi na ta makaingon nga, ayaw ko kasi di ko kakita, o ako'y pulong. Pero magkidahigda ka guys, mag-download ka og online Bible, maririnig mo na without ganito. So niana siya guys, kung gikapuya na mo, kung naluya na mo, nalupog na mo, dumuol ka mo sa Ginoo. Pero unsaon ninyo pagduol, wa man mo nibasag Bible. Unsaon ninyo pagkaibaw unsa ang gisulat. Ana siya guys, kung gikapoy na mo, naluya na mo, dumuol ka mo kay Jesus. Kasi papahulayon ka mo, there is rest. Mayroon ka pahulayan ngadto sa Ginoo. Ingon anak ko sa una guys, para kung maana guys, kung may problema ako guys, para kung mayabag, kung kakaibawa sa paadto, pero mas blessed ako ngayon kasi nakaibawa ako nga, kung magka-problema ko, nakaibawa ko asa ko dagan ngadto sa Ginoo. Mag-ampo ko, nguluhod, day and night, mag-ampo guys, while limit, mag-ampo sa Ginoo, magsampit, magpasalamat, kanunay, mangayo pasaylo, and then mangayo. Duhol ka mo niya na di siya guys ay isangon ang akong yugo og sundan ninyo ako kay malumo ako og mapaubsanon. Ginoo pa gani siya guys, mapaubsanon kuno siya og malumo ay ang kasing-kasing. Malumo is humok, soft heart. Humok og kasing-kasing ang Ginoo guys. Dili siya lisod ulon. Manawag tas telepono sa atong amiga, miingon ba, cannot be reached. Kung imong tawgon ang Ginoo, nada yun. Di pa ta mo gasto load. Wa pa'y bayad ang Ginoo maski piso. Naghuwat na siya o muduol ta. Ano siya guys? Espiritu. Pasanon sa espiritu og makapahulay tinuod gina guys. Kaysa una guys, wa pa'y Ginoo akong kinabuhi guys. Maadto ko sa doktor og mangayo magparesita ko og sleeping pills. Karon wa na gyud ko resita og sleeping pills. Wa na gyud ko tabletas para pagkatuog. Makatuog ra ko guys kasi naman may Ginoo akong kinabuhi. Once gidawat na nato ang Ginoo, na siya magpuyos to kasing-kasing. Siya na ang manifesto, siya na ang magkontrol sa tong una ug sa akong kasing-kasing. Kung wa pa'y Ginoo akong kinabuhi karon guys, naglaglaag na ko na atol kong beach, asa ko punta Boracay. Kinsay mabalgal na ko guys, magkuyog na ko. Lahi na ang naing Ginoo guys, magpormal na ka. Kamao na ta mo kontento. Unsay na what we have, kamao na ta mo kontento maski gamay. Sa una gusto wa ko'y katagbawan, sige ko pangitag daghang kwarta kay di ko ganang gamay kwarta. Karon makontento ra ko gamay nga kwarta guys kasi nanay Ginoo atong kinabuhi. Dili na ta mabalaka kung unsay tukaunon ugma, di na ta mabalaka kung unsay ibayad, di na ta mabalaka ug unsa pa atong ilaan sa atong mga unsa na mga kautangan atong mga kinahanglan kasi giplastada na daan sa Ginoo. Tanawa ko guys, naagad ko sa una guys, nya mabalaka dahil ko unsay mga problema, pero karon dili na gyud ko mabalaka, di na gyud ko no more worries. Wala na ko'y kabalaka, wala na ko'y kahadlok, wala na ko'y maproblema ko guys is kanang dili makaduot sa kong kasing-kasing. Sa una maproblema ko guys, musudan sa kong kasing-kasing, ma-depress din ko. Pero karon nanay Ginoo akong kinabuhi, wala na gyud guys. Dili na makaduot ang mga daotang espiritu sa imong lawas o espiritu kasi protektado na ta sa balaang dugo ni Jesus. Mo na tinuod guys kay kini ako mga video guys, kani ako mga experience, encounter the goodness of God. Why edit guys, reality ni di pwede mo puno, di pwede kuhaan kay masuko ang Ginoo.
Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Sayon na jud kayo ang kuan guys, sayon na jud kayo ang mga yugo. Yugo is kung magdaro ta guys, di ba naaman ay ana. So ang meaning na nagpasan ta og problema. Nagsige lang ta ka problema kay wa may Ginoo atong kinabuhi. Muduol kita Ginoo pinaagi sa first magbasa kag Bible sa una guys, na-encounter na ko ang Ginoo pinaagi sa kanang may pinaagi sa kanang internet. Nakaingon din ko, uy, naaday Ginoo kay nangaayo man sila silang sakit. Moto na realize na ko nga, uy, naaday Ginoo. Nakaibaw kung nay Ginoo pero okay baw kung saon. Meron yun nga doon ako'y laptop nga naghatag sa ko ang foreigner, nag-get sa ko laptop dito, nagbasa-basa ko guys. Ni testimony sila guys nga nangaayo silang sakit, nakaingon ko na aday Ginoo. So adto day by day nagsikog pamasa og mga testimony na ayo sila sa mga sakit, nakaingon ko na agi ay Ginoo, naagi Ginoo. I-testimony niya ninyo inako ninyo guys nga sakit ko guys, grabe ako sakit na ayo jud ko permi. I-testimony niya ninako ninyo next na ko nga video guys. Ako gid ninyo ipakuan guys na naagi Ginoo guys. Tuog yun nga na Ginoo. Paano ma-develop ang atong faith is true. Magbasa Bible, mag-atong church. Kung walay church, magbasa lang tag Bible. Kung di ta ka lugar, masitag buhat-buhat, maminaw tag online nga Bible. Ana na siya guys. Ana diya ma-develop ang atong faith basta masitag basag Bible kay mao man iyang mabilin, mao niyang sulat, pasulat sa mga apostoles, sa mga propeta, mo na nagsulat guys. So ingon anak ko guys, una guys layaw kay ko photo karon dili na formal na ko. 2 years guys, kaagwanta mo 2 years, wide outing. Nakaagwanta ko guys. Bisag may kupid bag sawa guys, kung gusto ko mulaag jud ko. Dagang ay magalgal, di ko muuban, kay di ko ganahan. Pundo akong dili sa ingon nga tiguwang na ko, di na ko ganahan ko. Dagang ay tiguwang nga igat. Pero ako igat man ko pagkatiguwang guys, pero na formal na ko guys. Ganahan ako mo stay home. Makontento na lang ko nga wa ko yung mga kaistorya. Kung naay manung diri guys, ug tabi guys, di man kay ko ma-entertain, pero ug naay Ginoo, topic nimo Ginoo, mutubay ko, pero iso istorya lang mo yung mga kina kapuslana, di ko pasod. Dili ko. Way kapuslanan. Ug unsa man ta chika-chika? Di ko para sa una guys. So sana na-bless kayo guys. Kung na-bless kayo sa akong video is please subscribe my channel and like and share. And hit the notification bell dyan sa gilid para updated kayo sa aking mga bagong upload about Jesus, about the Bible. So, good night everyone and see you in my next video. Have a nice night.